Nya, saman. Oh, dala nimo. Oh, dala na ko. Kay mao may atong sabot. Nya ang kwarta, dala ninyo. Ay, dala. Unya, pila man kapakite mong dala? Napon sa mga kuan, upat. Upat ka pakite. Aw, sige, maayo. Amuhot do na. Sige, kuan. Kara oh. Pero nausog na raban yung presyo. Ha? Kamu sa man nagsugod-usog ng presyo? Kahapon pa. Kay naglahi na mo kog producer, akong supplier. Unya, tagpila man ang presyo ng kada pakite ana? Ay sus, ay mo kabalaka kay ma-afford naman nin. Uy, nasa square do. Mama, kisa man din na. Pulis na. Wala man lagi nag-uniform. OJT niya ron. Pulis? Unya nga nung gaudite. Bugo, off duty. Dili OJT. Ujiti na yung imong-ingon. Off duty na akong giingon. Dili, ujiti na yung giingon. Off duty. Ah, nalam ka. May adlaw David. Maing adlaw pod squared. Kuan. Unsa may kasikas na to dire? Wala ra good. Tambay-tambay. Pahangin ba? Mura man gud og lahi nga hangin ako nabatian dire. Utotra na squared. Ang katawa man mo, may problema? Wala biya sir. David, wa man dagay ka nakalimot nga usa ka sa mga gitukhang. Wala bi ako nakalimot squared. Gi-remind ra ka nako. Kay mura man gud og murag himbalik kag pamaligyaan ng illegal nga droga. Wala ba squared? Silingan biya kay tanya. Kabalo biya ka nga wala na jud ko ana. May nang nakabalo ko ba? Kay kani man gud yung mga kauban dire, mga adik kag mga nawong. Wa pa kahit-hit, nanlubo na ng mga mata. Unsay adik sir? Adik na nimo sir? Nang lubo na nimo? Ay paginana sir. Lain man kay ka manulti. Kinsay mga pangalan ng mga tawhana, David? Huy, kisa ko na yung pangalan ninyo. Ako si Elmer sir. Ako po si Lord G sir. In short, Petitet. Pag sultig tinarong nako, David ba? Himbali kag pamaligya illegal nga droga o wala? Wala lagi squared. Kamong tolo. Pataas na yung kamot. Pataas. Ha? Nga naman squared. Wa na idakang solte. Basta ipataas ninyong kamot. Nay, nga naman sir? Unsa man ang pataas mo dili? Huy, pataas mo kay hulputon niya ang pusil. Off duty ko, David. Wa ko'y dalang pusil, itlog niya akong gihikap. Aw, pataas mo kay itlog din na yung gihikap. Unsa tama na ka, David? Talay mo no, talay mo. Taas ng kamot. Talay. Sige squared. Ay biya pabutan na yung itlog. Karuha ka, David ha, pagklaro. Sige, taas ng kamot. Iwagayway. Isa? Iwagayway. Ni ana ba day kog apilag ti ay? Harap-harapi pod, mga ya-ya. Ingog hip-hip, David. Hep hep. Hooray? Ni ana ba day kog moingon kag hore? Aw, hep hep? Wala po ko ni ana hip-hip. Aw, hep hep hooray di ay sir. Ba ikang tawhana ka. Oh, undang nawagaywan niyo din ha. Taas ng kamot. Oh, lantawan imong tiyan, David. Kanang pagkapalahubog yun nimo, wa na, himbotod na na. Unsa man eh? Unsa man ni David? Asukal na squared.
Gamon pag yun tang bugo. May gani wala nini mabitsin. Kano sa pamanahe mong bitsin ng asukal squared? Gamon pag yun ko niyong Mailhan ba ng mahimong bitsin? Kinaing pangalang Ajinomoto. Ajinomoto. Murason pag yun mong nasakpan na muna ako. O ikaw? Unsa may ikarason nimo ane? I have the right to remain silent, sir. Everything or anything I say can be used against me in the court of law. May pagkaturni ninyong kauban. Pero ang nakapan, adik ug nawong. David. Gitukhang nakadabid. Abi na akong nagbag-o na ka. Pero himbalik ra gihapon. Pamaligya og illegal nga droga. sir. Gipangutana ka nako? Lagi, sir. I have the right to remain silent, sir. Aw, nakabalo man day ka ini paghilom. David. illegal, sir. Asa man ang remain silent na to din ha? Dili, sir. Ang ako, sir, nga nasa'yo pero kasi mo. Lingi nako, balika. Lingi lagi, balika. Dili, sir. Lingi. Dili, sir. Ang ako, sir, nga di nasa'yo pero kasi mong pagtuo. Dili na siya illegal nga droga. Sa kadugay na nako sa serbisyo, nakabalo kog unsay legit ug illegit. Kunong ay kog istoryahe nga kani ako pagtuan sayop. Ha? Kasabot ka? Kay nakabalo kong drugs ne. Kasabot? Aw, ikaw, good, sir? David, kaning imong gibuhat ron. Matewo ko kabalo. Magpasensya ay nalang gintaan ka. Yun! Animal yun! Animal! Kinsay na mo no adto?